Porting daghanang nindot nga pagtulunan ang gipadayag karon sa atong pagbasa sa Salmo ug sa atong Ebanghelyo. Nya mukutlo tagpipila niini nga angay kayong hinumduman labi na karong panahona. Una, sa atong unang pagbasa, naghisgot ang Ginoo nga kun kamo kahimutan lang nako, ako mong bantayan, ako mong alimahan, ako mong panalipdan, ibutang pagyud mo sa nindot kaayo nga kahimtang. Basta kahimutan ta niya. Kumon man nato mga tao, kamo mga ginikanan, di ba? Kung mahimuot mo sa inyong anak, inyo gina siyang atimanon, inyo ginang panalipdan, di ba? Nya karon nahimuot mo anang inyong tupad. Inyo sana siyang atimanon, ana. Nahimuot mo aning atong simbahan. Imo sanang atimanon. Di sana nimo agi-agian. Palit yung kag slat daghan. Ana. Kay mao man ay atong paagis pag-atiman sa atong simbahan ang paghatag og paambit, love offering. It's either iagi na nimo kolekta o iagi na nimo palit og slots. Di ba? Mao na siya ang basta mahimuot ang Ginoo. Nya niingon pagid ang Ginoo, di gyud ta mo kalimtan. Bisan pagani ang inahan malimot sa iyang anak nga masuso, pero ako di gyud ko kalimot ninyo. Nindot ano? Kamo usahay, ako usahay, malimot man tas Ginoo. Labi na gyud atubango na tag kwarta, malimot tag Ginoo mahatutok tas kwarta, di na ta hinumdom sa Ginoo. Kabantay mo anak. Pananglitan, naaroy ni kawat sa imong kwarta. Hinumdom pa ka Ginoo. Kana bang pag-abot nimo sa inyo gilungkab nang imo ditong gibutangan sa imong kwarta, nya wa na diha imong kwarta kahinomdom pa ka Ginoo? Paminaw ko di gyud. Kinsay nagkawat dili panuway nako, animal nako, yaman nako. Suko dayon ka. Pero kanindot unta inigkawat sa imong kwarta maingon ka, Ginoo, nawa na diring akong kwarta. Ana unta? Ningon day Ginoo, ay kabalaka kay naamang ko'y sugo nga nag-ingon kung dunay mukawat sa inyong butang, ayaw na kinig bawia. Na di na ka-interested kung kinsay nagkawat, di na ka magsigigyaw-yaw. Kaya nga naman, na may sugo sa Ginoo niya, nahigugma man kas Ginoo. Imo di siyang ingon, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Awa na, kahimutan atas Ginoo, anak. Anong iya mo kong gitutukan o kuan? Di, sakto ba akong analisis? Kay kinsa may kahimutan sa Ginoo ang nagtuman sa iyang mga sugo. Muna si Jesus diri sa atong Ebanghelyo niingon gid siya, kun magtuman mo sa sugo sa amahan, magtuman sad mo sa akong sugo. Kun mahigugma mo sa amahan, mahigugma sad mo nako. Nya kadtong mahigugma nako, nahigugma usab sa amahan. Nya doon na rabay gisultis Kristo nga importante kayo. Ang amahan di ay dili maghukom nato. Ang paghukom nato kung gantihan bata o silutan, gihatag di na ngadto ni Kristo. Si Kristo maoy maghukom. Nga naman, matod pa niya, ako may nahimong anak sa tao. Di man to makahukom ang dili anak sa tao. Kaya nga naman, di man to makita ang maghukom ang anak sa tao, ang nahimong tao. So sa tulo ka persona sa Dios, tulo man ka persona, amahan, anak, o Espiritu Santo. Ang nahimong tao ani kinsa man? Ang Espiritu Santo naman, ang anak. Di sa to pa ang anak nakasinati sa kinabuhi sa tao. Nya doon naman siya gihimong standard. Kay niagi man siya dinhi. Kay bao siya sa standard unsa itong puy-an. Nya ang atong puy-an nga kinabuhi kinahanglan masubay sa iyang standard. Di gani masubay, hukman ta niya, wa man kanihaom sa akong standard didto ka siyawa. Ana, ingkong sa na imong standard, Lord.
Insya nalimot ka, nga niagi mangkus kalibutan, nya ang akong kinabuhi dito sa kalibutan, mao man to ang kinabuhi nga angay ninyong sundon. Ana, bikaron kamo, nagsunod mo sa standard sa Ginoo, sa iyang dalan, nagsunod mo, lingian na imong tupad, na nagsunod ka sa daan sa Ginoo. Pangutan na. Nagsunod ka niya, muyango na siya. Sunod ko. Siya, congratulations, di jud ka silutan. Pero mutipas ganita, adto tas pikas daan mo agi, silutan ata. Unya ra ba na pag importante kay gisulti si Kristo? Ang tanan di ang gilubong mamangon. Muna kamong nagsigig panabtan anang mga patay, basig mo kalit nagbangon ya luokon mo. Ang tanan gilubong mamangon, pero dili na mo balik dinhi sa kinabuhi. Unsa may yang giingon? Yang giingon diri ay ayaw kamo kahibulong niini kay moabot ang panahon nga makadungog sa iyang tingog. Pasabot tingog niya ba? Ang tanan nga mga patay nga anaa sa mga lubnganan ug manggula sila sa ilang lubong. Nya dunay sumpay. Kadtong maayog binuhatan, mabanhaw, sa ato pa mubangon ug mabuhi. Ang mabuhi pasabot ani musod sa langit. Pero kadtong daotag binuhatan, mabanhaw apan silutan. Mo nay maadtos impierno. Mo bitan na nga gitudlo ni sa atong simbahan nga dunay universal nga pagbangon katong end of time, naasay individual nga pagbangon. Iniglubong gyud nato. Adi bang gani paakabot siguro iniglubong, inigkamatay gyud nato, muatubang dayon tag hukom. Pasabot mo bangon dayon ta. Nya mo atubang din taghukom. Kinsa may atong atubangon? Si Kristo. Basahan na niyo sa Revelation chapter 20. Book of Revelation chapter 20 na igibutang dito nga ang tanan kuno nga namatay mo atubang sa lingkuranan. Diin naglingkod ang maghuhukom. Kinsay maghuhukom? Si Kristo. Kay naa niya tanan ang paghukom. Unya ukbon kuno dayon ang basahon sa kinabuhi ug ang unang basahon sa kinabuhi kadtong atong mga binuhatan gisuwat dito kada adlaw, chronological order, according to date, according to time, according to minute, and according to second. Kuyaw kayo no? Ang record dito ba? Naa ginang seconds, maubitan na ang patay kanang himatyon nga nagpinal-pinal na panagsa na lang mo ginhawa, ato ginang hilugan kay pamasin ba katapusang segundo makabawi di. Kay record mo na dito, date, time, minutes, second. Mao na siya moto dito nya kun ang ato ganing binuhatan maayo matud pa sa Book of Revelation, masuwat ang atungan sa basahon sa libro sa kinabuhi. Mo na ningon diri mabanhaw og mabuhi kung nasuwat sa libro sa kinabuhi. Pero wa gani masuwat dito sa libro sa kinabuhi, matud pa dito iiksa ka ngadto sa linaw nga kalayo nga gitawag og ikaduhang kamatayon. Naabiyay ikaduhang kamatayon kadtong iiksa ka sa linaw nga kalayo. Hastang luuya ka no? Sigig misa ba? Sigig misa. Kini bangga misa ron. Unya inig-inding ra di, iiksa ra di sa linaw nga kalayo. Luoya no? Nya sigig simba, sayo pa kay mo abot kay magrosaryo pa diri. Unya human iiksa ra di ay. Ang uban sigig simba, butang-butang pagbrunda diri kay buutan kuno kay ignaw. Liktor-liktor pa diri, salmo-salmo. Unya dito iiksa ra di sa linaw nga kalayo. Nga naman kay wa kahimot sa Dios. Nya karon unsa may makapahimo natong maayong binuhatan kung nagbuhat ka para sa kaluwasan sa simbahan nga mao ang katawhan.
Kung ang imo ganing gibuhat, ang akong gibuhat para sa kaluwasan sa simbahan, sa katawhan, kana nindot tag binuhatan kay maunay buhat ni Kristo. Pero ang ato ganing gibuhat para sa atong kaluwasan, para sa imong kaugalingon, akong kaugalingon, iiksa tangadto sa linaw nga kalayo. Matod pa ni Kristo sa usa sa iyang mga pagwali, sa tiyang ingon, ang magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an niini. Apan ang magpakamatay, alang kanako og sa ebanghelyo, makabaton niini. Nindot, ano? Muna dinhi sa simbahan, ako naningkamot yun ko nga daghan tag opportunity nga makatabang sa simbahan. Una ana, palit og slots. Makatabang man na palit nimo, tabang na kasimbahan. Awa na, nasuwat na kadidto sa tingnan na to, libros kinabuhi. Nga nakapalit na mo. Ako mong taga-ag-report ha. Natong na-appeal ba mo ani? Ang atong halin sa SUSBF para sa atong pista, niabot na og 4,331 slots. Pagpa sobra na tas katunga kay 8,000 slots may atong target. So naa na lay nahibilin nga 3,669. Palit mo ani di ba? Para man sa atong pista ni San Vicente Ferrer, di gyud mo pasagda ni San Vicente Ferrer. Moingon na ditong anghel papasa na kay nagyaw-yaw na pag-ulis ilay sa ayaw kay ni palit og slot. Isuwat na dito. Ingon di sa nya ning yaw-yaw man sagdi lang consider na bantay ha, ingnon man siya sa anghel, bantay ka sa anghel ko namgani ko'y pako kay naningkamot ko ditong maluwas mga tao, klaro kay na ni palit og slot para sa akong pista. Ana siya gayaw-yaw sa bana, ay sagdi lang total nakasaha man pud ang bana, consider na, pero makigbuwag na nas bana, hala ihuwag dito sa impierno. Ana so sagdi lang magyaw-yaw basta di lang makigbuwag. Ana di ba? Bawi-bawi ay, mabawi gyud. Muna kamong mga nakigbuwag sa bana, daghanan ninyo palit. Naapatay dopes, di ba? Yan nakigbuwag ba nakayaw-yaw ba kus bana, palit na lang sa kog dopes. Ang atong dopes karon naatay halin nga 747 slots na. Di ba? Pakpak yapon. Daghan pa kay opportunities. Ang SUSBF na pay 3,669 slots available, tag 500. Ang ato sang DOPS na asay available pang 53,253. Akong gi-summarize ang atong tanan nga in and out, apil sa atong project, negative na taog 7.5 million sa ato din hintanang gasto. Dako-dako no? Atong negative. Sa ato pa dunay mga tao nga nag-provide niini, nga ato pa na silang ulianan sa ilang gasto. 7.5, dol-dool gyud sa 8. So kung mo palit mo og dopes nga balig 8,000 ka slots, ato na nang mauli ngadto nila. Siguro jud ko kanisang ni provide kay para lang jud mo kusog ning ato dinhing trabaho di maputol. Makabayad po tas mga yuta nga gi-offer kay para mas kaayuhan sa atong simbahan, sa atong parokya nga mudako-dako atong area. Siguro yun ko ani sang ning provide, di na sa gid ni papason sa libro sa kinabuhi. Kani sila? No, siguro yun ko. Kay nga naman, kanindot sa ilang nahatag din ni simbahan. Nga ato sa ni silang ulian, pasabot, mamalit sa tagdaghang slots, kitang mga ginagmay-gagmay ray maabot aron sad makaambit sad ta sa pagkasuwat nila dito. Karong pizza 4 na asad tay kuan na atay kapilinya ato nang i-consecrate puntis ang daghana nato nga nakaapil diha suwat sa ta dito. Pero kun di ta magmatngon bisag nasuwat ta, ang Ginoo kamao bayang mopapas, kamao mopapas muna sama sad sa Ginoo nga di gyud malimot sa pag-atima nato, kita sad unta di gyud malimot sa pagsunod niya. Muna dinhi sa ato sang pista kay magsugod naman ta ugma sa atong nobinaryo, naa na tay mga gipanghan-ay para malangit mo.
Nga natay mga pilgrims, napagitay pilgrims nga territorial, napagi online. Sa atong online nga mga pilgrims, pasabot ani gihanay-hanay lang ni nato na ay international, na asay national. National. Nya human dayon territorial. Pareha pananglitan ugma gikan sa alas 6 sa buntag, alas 12:15 sa hapon udto og alas 6 sa gabi mao'y atong mga novena masses. Novena masses na minor ning duha, ang main novena mass mao ang 6 PM. Ang atong celebrante ugma kaning tanan nga 6 PM nato nga novena dinhi atong giimbitar mga pari. Dili mo kakita namo, igo rami mo kon celebrate Father Arnel. Pero sa minor, murag kami sang duha sa Father Arnel magpuli-puli. Nya, doon na tayo mga gitawag og mga pilgrims. Ugma ang atong pilgrims pananglitan pananglitan lang ni. Ugma na atay pilgrims nga gikan sa ako lang ko anon kaning main nga nobina. International pilgrims. Atong gi-dedicate para sa atong mga online parishioners nga nagpuyo sa Germany, France, Italy, United Kingdom, Poland, and Netherlands. Kuya kayo, nganong ato man yung pang-mention, kay naatay mga nadawat nga mga slots, nga namalit og slots online, nga nagikan aning mga nasura. No, kamong naadiha dapita, aning dapita, ugma, Pizza 1, Pizza 31, unang adlaw sa atong nobinaryo. Unya sa national, base ni sa atong nadawat nga mga kuan mga address. Sa nadawat lang. Sa national, ato sa ning gidedicate sa mga online parishioners nato nga naa nagpuyo sa Dagupan, Ilocos Sur, Ilocos Norte, La Union, Batanes, Cagayan, Isabela, Quirino, Cagayan Valley. Sunang ganing ato mga online parishioners, nagikan ani mga lugar, di naman ni siya Cebu. Nya sa atong lokal dinhi sa Cebu, ato ning gidedicate sa Liluan, ato mga online parishioners gyapon ni. Liluan, Compostela, Danau, Carmen og Katmon. Gidivide sa nato sila hangtod 9 days. Mga sample lang ni siya. Ato ning i-flash o niya sa atong matag karon og unya sa atong ikantas offertory ug sa final song. Nya monitor na lang mo, hain mo na bilong. Nya mo nang panahona nga i-focus nato ang pag-ampo. Nganong ato maning gibuhat aron mahimutang matarong didto sa mata sa Ginoo. Nya naapagid tay motorcade karon maka-apil pod ugma opening salvo atong motorcade kada alas 4 sa hapon. So ugma alas 4 sa hapon motorcade ta naapagid tay mga contest aron ma-ignite ang mga chapels na itulo ka contest na ay street decorations na asay katong inig grand motorcade sa Pizza 8 sa Bispiras na asad tay float kana mga inyo mga santos isakay ninyo sa multicab ato sa nahimuong contest unya diri sad sa inig barrio pista kay inig pista nato ighuman sa Pontifical Mass alas 10 maniudto tang tanan diri aning atong giabangang yuta maghimo ta dihag mga tents mga barangay ato sa nang contest-conteston chapel gihapon na chapels in barangay mukuyog sa dana ang mga barangay officials kay ato masang giimbitar ang atong kaning inahan dinhi sa atong munisipyo basin sang mojuwe nato diha sila si Mayor Cristina o ang iyang husband atong congressman sad si Duke Frasco ato silang giimbitar kay haron mag-usa ta magkanba pista gyud nganong gibuhat man ni nato kay malipay ang Ginoo magtan-aw nga magkahiusa ta maayo sa nga buhat sumasuwat ang tanan ana sa libros kinabuhi kadtong di mo apil kadtong mga chapel nga di gyud mo decorate dito sa sa agianan sa kaning kuan sana motorcade luoy kay mo wa mo masuwat sa libro wa sad mo'y mapaabot
Katusan di mo apil sa motorkid, inigran motorkid, ay gitapulan sa, kapoy, init ka istanan, hasul-hasul, awa na, di nasan mo masuwat, katusan igbalyo pista, gasto na sad, pagkaon ang mga tao nga, kan na mga pista na dito, kan na sila pahikaya ng naadi ang mga naas ubos, katusan di mo apil diri, di nasan mo masuwat. May lang makabawi mo, mupalit mo daghang slot, kay madadara na. Pero di ganisan mo mupalit, kay otro san mong tapulan kayong palit, samot na yun. Meaning, daghan kayong opportunities gihatag ang Ginoo, matag karon og unya, aron ta masuwat sa libros kinabuhi. Di natuusikan, labi na gyud ang paghigugmaay, ang pagpinasayloay, ang pagdinawatay, diha sa pamilya, o sa atong mga kasilinganan. Kana opportunity unsay importante ikamatay nako mubangon unta ko aron mosulod sa langit dili unta ko mubangon aron silutan didto sa kalayo nga way katapusan sa impyerno. Sige, nindog na ta kato mga nasuwat sa libro.